Iba ba kasi ang kidautan siya ni Rindon Rabador? Ambot ka dos ko Martin, kay ba ka to? Aw, naaraman din si Coco Martin, no? Sayuha lagi ninyo rin nagtambay. Coco Martin, kabalo ka na ba sa balita ni Rindon? Unsa may balita? Iba ba ka nga gisiraan kang Rindon? Unsa man ka Martin? Visit nga Rindon. Idautan ba ko niya? Oo, Coco Martin. Ang nasukaan ni Tukmol, kaya ang bindor sa Quiapo, di na malinan og lamas sa iro. Paborito pa man to niyang iro. O din ang dako yan lawas. O din na yung paborito. Iya man ang paborito, Coco Martin. Unsa may plano na to? Ang mayo nga himuon na to, giraho na to ang kampo ni Rindon. Tara! Ako ram para tambal sa inyong samad. Unsa may plano na to ron, Boss Rindon? Ang atong pinakaplano karon, atong yung siraon si Coco Martin. Kay siya manggod ang hinungdan nga hinghinay ang atong negosyo lamas sa iro. Tama kay kano, Boss Rindon. Atong gisiraon si Coco Martin. Tama. Hala, si Coco Martin man oh. Rindon! Buisit ka! Siraan mo! Ay! Rindon! Kita kayo akong gibate sa imo ha. Coco, relax lang. Kaya nagdagma ka biya. Dos ko, ako na bahala na. Nya, kaya din na nimo. Kaya? Pe, kagad may ana. Kayahon ko na. Bahala, bantay bitaw na. Ay, Coco Martin! Sa may atong problema, sa may problema nimo. Usama tayo mong panira sa mo ha. Isa. Si Bunbon na bahala na. Bungot ka. Kamuray, dali. Suga, alang hato na. Ano? Kaya naman si Bosay. Mingking ramoy. Siga lang mo, kinaamoy mga pusil. Sinumbagay na lang ni. Sinumbagay na lang. Ini si Nano, makikisinumbagay na ako. O sige, sumbag. Oh, tindog na dra. Na. Dili. Kuko, sakit. Kuan manggod ko, diya. Isog mo ko kagoy. Tara ka. Nanon da ko isog kayo. Unsa na, Carlo? Dito. Ikaw na pod. Ops, isa. Ako na bahala. Coco Martin, isog lang ang imong mga tao kay may daang badil. Ibutang ang badil. Sinumbagay na ni. Kumana na ilang badil, boss. Kay gikan para sa probinsyano, boss. Bisag luma na, mubuto lang gihapon na. What? Basta baba ang pusil. Unsa ka, Coco? Butang na nato. Ibutang. Dire. Tayo madra. Tukli daw. Abin bigatan nimo. Naon masiguro kang kiro. Bungot sa ako. Di man na makakiro. Karni siguro. Rindon, dapat lang ay undang nimo nang imong pagkatabilbilan og baba. Daog pa kay babae ka. Bakla siguro ka. Kung kaya nimo patumbahon ng ako mga kauban, ako dili nimo kaya nga patumbahon. Ibahin mo ako sa kanila. Sige, fight! Fight! Kaya mo yan, Musing. Kaya mo Coco yan. Martin, Kaya mo yan, Busay. Kaya mo yan. matutulan ka rin sa kanila. Babagsak ka rin. Parang lagi. Burubus. Boss, kami na bahala na, boss. Kami na bahala na, boss. Ano? Kaya ko ni kalmar mo. Almar mo. Maluyaran ni sa sige niya kaog iro. Ano, Coco Martin? Kaya mo pa ba? Tara! Sige! Sige. Bus! Tara na. Klaro, buhay para siya. Patay na sa perfect. Daghang salamat sa inyong tanan. Shout out sa inyong tanan sa
sa nanonood ng video ha. Shoutout kang Ria Gumapit, Romney Gumapit, sa akong pamilya, sa mga igsuon ako, ug sa akong mga kaila dira. So daghang salamat do, ug gitapos niyo daghang salamat gihapon. Ako tayo si LP Munoz sa member sa Tigpatawa Vines. Shout out sa inyo ang tanan. Then ako isa shout out. Ang pangalan ay Gerald Romero, Janjan Maratas, James Roslinda, Renz Egot, Rane Ananoibo. Mao lang. Shout out sa inyo tanan. Ako tayo si Albert Baldia, member sa Tigpatawa Vines. At nada ko i-shout out na si Lara Orsal, si DC Orsal, tapos Ani Baldia, Hazel Igloso, Angel Reyes, Marvin Munoz. At salamat tayo sa tanan tayo nanonood sa among vlog. Hi guys, Bernie Pahid nga pala, member ng Tigpatawa Biners, at may shoutout lang ako. Saglit lang naman to eh. Shoutout kay Ismael Mercader, Umpad, at kay Lini Pahid. Yan lang, thank you, salamat. Hi, ako pala si Samuel Simunyos, member sa Tigpatawa Vines. Shoutout pala ka sa ni Boy Simunyos, Arjon Simunyos. Daran salamat. Di. Ako po na si AJ Aplacador, Lisami Katampungan, Mikay Arcaras, Alijoy Arcaras. Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong suporta. At pinasasalamatan ko po unang-una ang Panginoon, pangalawa, pamilya, at sa inyo pong lahat na sumusuporta sa aking channel, sa FB, sa YouTube. At mayroon po ako ngayon na isang videos na wala po kayong sawa sa pagsuporta. Maraming salamat po talaga po sa inyo. Sa aking followers, viewers, maraming salamat po sa inyo. Sana po suportahan din niyo po itong Tigpatawa Vines. Thank you so much. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri